Good morning guys! Mayong buntag kanatong tanan. Time check sa ta guys bago ta mag-proceed sa atong drama nga. Dili ko gwapo, totoki lang. Dili ko gwapa, totoki lang. Pito dyan na dyan mga anak guys, manapagtanaw ni mo, ka na yung first time, barag di ka gupan. Pero pag tutukan tayo ni mo, nadadi siya itsura. Tinood na? I agree. Again, time check sa ta guys. It's 11:08 in the morning. OA in the morning. So, haggard din naman si girl. As you can see, our pimples is back. And we're back. Okay, guys. Of course, sa mga gusto mamati na sa itong drama, pag fast forward na lang ko guys sa itong drama nga. Estimated time, 5 minutes ang minimum. Then, the maximum is 9 minutes. Sila na sa mga new listeners, newcomers, kani mga beginners diri paki-fast forward na lang ko guys kung di mo gana mamati, isa pa shoutout. And sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment na lang ko sa baba para ito nang mabasa. Inig pa-intro sa itong mga upcoming dramas. Kasi as of now, magbasa sa inyong mga pipila ka mga commenters. Dito lang na itong mabasa sa drama nga. Dili ko gwapo, tutuki lang. So, bago tayo mag-proceed, share ko lang, no? Nagpilo naman si girl. Kasi syempre, naghinlo ta sa itong kwarto kay babae. Itong buhat ko nyo. Kayo. Ayan, nakita nyo guys. Ako mga... Unsa man na siya? Arno na dili. Buta nga nagbugas. Ito siya guys. Buta nga na magbugas ang Arnola. Kaya pa man mo gigamit. So, adyo naman siya gigamit. Amo na siyang buta nga nagbugas kay o kwarta. Matot palagi nila. Diba? Kung ano mo guys sa mga tindahan. Buta nga nag-Arnola kay pampabuenas daw na. So, among gibuhat. Gibuta nga naman siya o kuhan guys. Coins. Mga kwarta. Kay mo namang kuhan kay gitua guys sa kubo. Pagkadaghan mag-ilaga. Maski gulay kanon. Ang sabon guys. Giapil og kaon. Grabe ang mga ilaga gitunog. Gutom na gutom. Maski sabon gikaon. Natingan na lang mi sa sabon kay Aberto na og pahak. Kuya mo, uy. Masa ba na ilang kuan? Makashock na kay guys. Nanaputi sa kabok powder. Ambot lang. Ilo, sure ilo. Ilarang dulaan siguro kung baskar. Basta di po niya siguro kanon. Siguro moton sila sa sabon. Moto na sabon gani kanon sa pakaaw ka ng dulaan or kanon. Unsa pa ka ng kuan guys. Kanang bugas. Diba? So, among gibuhat, gibutan na mo sa Arnola. And syempre, kay namayusay na matug mi guys. Lisod kay guys na atong cellphone or atong kwarta guys. Ibutan na sa itong kuan. Daghan kay mga wala gito. So, ang gibuhat na mo. Ang Arnola, gibut nga na mo guys. O kanang kwarta din na ibutang. Mana nga ka na siya. Ako pa na siya nagamit. Ayan na. Pa na siya nagamit. Pimito na pohon. So, ayan. Grabe na ako ginilo ay din. No? Muna itong setup sa una. So, pohon. Di pa ta makasetup karon kayo nang hindot ako guys. Hindi pa ko yung panahon guys na mag-setup. Kay maghapon, pohon. Ano, dali naman sa. Kasi wasulan ako guys. Sunod na lang sa setup. Tungkol kay papo ko naman naghinlo. O gani, alas 12, alas 11 na guys. And wak ba nag-chat si kuya. Ito ng chatan nga, manglakaw ni. Ag tumiog, habong ga kay mo attend og lubong. Sa ko ang friend of mine na close jud po na ako gito sa SPMC. Grabe mga panhitabog gito guys. Tanan gito ani mga pasyente. So pansin ako guys no kanang SPMC ang mga kanang mga pasyente dira guys. Dili kanang daghan kayo mas lala pag sakit. Kung yung feeling guys na uy ako lang gid ang pinakasakitan diri, ako na gid ang pinaka worst diri sakit ay pag ingana kay kung makaadto ka ospital dapat ay pinaka worst nimo. Na pwede pinakaluoy nimo pero fighting spirit jud gihapon guys, di ba? Og pipilakat ko na guys bulan kay mo nya nakagraduate na Ginoo ko guys. Grabe na ka healthy life. Pag tan-awon nimo siya guys, purgoy na hitabo back to normal gyud pero daghan na jud kay bawal. And the others nawa na jud kayo sa nang lawas mo to nga dinha na jud ko to. Labi na tong gikuan kanang basta daghan kay na ang makita nimo. Mo nang ako pa sa inyo kung di pa kay lala yung sakit, iadto na nag-ospital kay matud pa sa doktor do. Tino jud po kay gingon sa doktor na guys na matud palagi sa doktor na dinhaan na mo mudol og ospital kung lala na yung sakit. Kung kaya pa inyo pang agwantahon din kundi na dinhaan na nyo ipa kuan. Gani guys, kay pansin mo gid na ko guys, no gamay sakit kay pa-hospital mo. What if na dunga kang potassium, injection na sa padera ni moro ni sakit na mild lang. Pwede ra siya tambalan diri kanang pang kuan ra baka na ganing natural remedy lang bitaw. Di ba niya ipa-hospital pa jud nato?
From the word hospital, dako kay gasto din Gani nga akong ate sa gawas wa yung tawid tigom. Kay grabe padala din niya. Anang ako pong ate na to sa Manila. Nga isa ka sealer sa mga products of kanang mga Korean foods guys. May nga na. So, adjust in town sila ipon. Kay grabe support din sa mamo ng mingon ng doktor na kung gamay pa ko ang sakit, paupira pa ka ng kanang liho ka din or kanang ganit pakita din sa doktor. Pero hadlok mo good guys. Like, dako kayo gasto. Noon, kung mild pa siya, madali ra. Kasi naman ang dako, mas dako gasto. Pero kung kaya pa sa kuan, mong yung uban guys kay unang good nila kaya pa nila na home remedy lang. So, nahitabo, ni dako, ni dako. So, dagang kay gituan na uban na nangaulian, kaya nakauli para sa mua, ay nakauli namin guys. Okay na sa papa. Then the other patient, like, wala jud ka survive. So man, kung dira jud gutom. Patay mahimo. Kung dagdagan pa sa ginatong life din, grasya na. Anyway, magbasa sa tagay sa iyong mga comments. Kaya wa pa ko kabasa noon sa nay oras. My God, na magpilo pa ko diri ang mga ito kapag galas dos ra ba ang libing ito. Sure ko lang. Okay guys, the first commenter na itong basahon, si Sir Dads Vasquez. Anyway, kaya siya na commenters, dito na itong mabasa sa drama nga, Limbo. Nga ang thumbnail is, naunsa ning kinabuhi ko. Naunsa man jud yung kinabuhi. Paminawan ninyo guys, kanan na commenter o kanan na drama dito sa drama nga Limbo. O kanan siya commenter dito po na to mabasa. Ato di Sir Dads Vasquez 3 weeks ago na basta mga sinuwat ni Madam Generica Vidal aduna jud mga tanghaga og kulba hinam like gugma ni mama o kini nga drama Limbo. Amping Miss I, thank you Sir Dads. Okay, dagdag sumpa niya. Daghang salamat Radio Vlog sa Limbo. Episode 16, 17, and 18. God bless us all. Thank you, Sir Dads Vasquez. Okay, proceed ta guys sa like commenters. Anyway, kipicturean din ako guys before ko nang hila. As you can see, grabe kaya mukat no, ayan. So, burag yung ka ng, kakon ka ng burag nagi ka nag-away na ginaana mga sanina. Yeah! Anahan ka ayo. So, grabe no. Hantod ka nang hilot ako guys. Like, kato nga na puno ko. So, gamay na lang kayong kuan agwantayan. Kay kani siya guys, managrabe kahugaw. Kay kato pa ni mga kato pa ni mga dala na mo, gikan o SPMC. So, pa na mo na, bungkag karon pa yun. Kung diin ko nakauli. Kung karon sa ko nakauli. Okay, proceed to guys sa link commenters. The next commenters is Ma'am Danela Gonzaga. Matunya tila na. Anyway, kani siya nga commenters. Dito nito mabasa sa drama nga. Dili ko gapo, totoo kilang. Nga ang thumbnail is magic. And matod niya din na, good evening Manzai, thank you so much for today's upload. Keep safe always and may God bless us all. Thank you so much Ma'am Danela Gonzaga. Flying kiss to you and to both of you, Sir Dads. Okay guys, moto to mga solid listeners and Sir Noel Vitoy also. And the others also, din na ako malitok. Okay guys, ano yan na guys, alay sumpay ning aton drama nga. Okay, kasi mamalit na po tag litok no. Gito sa drama nga, dili ko gapo, tutoki lang. Just keep on listening guys. Buta ka sa pagmahal. Siguwa ni mo makita ang akong pagpangga ka ni mo. Sorry, pero amigo lang tayo. Bungol ka. Huwag ka makadungog sa kong mga hangyo ni mo. Sorry, Bart. Wag ko mangilog sa imong kalipay. Amang ka. Nga dili makasulti sa imong gibati. Naunsa naman ang kinabuhi ko. Naangkon ko ng tanan. Buta, bungol, o nahimong amang. Bakit? Unsay naari mo, nga wala ko. Nganong daghang nayabag di mo, ha? Simple lang, amigo. Dili ko gwapo. Tutuki lang. Dili uban ilang dugo. O karon, niya ang laing sumpay ning sugilanon niya. Dili ko gwapo, tutuki lang. Pangutana ko ni Chris Bayot do. Kinsay misaway nimo nga dili ka gwapo. May Chris sultihan ta ka dong. Bisag ginuton nig dagwa niya kung anak dong. Pero kini siya do. Mao ni pinakagwapong lalaki dinis ibabaw sa kalibutan. Nang Mikay. Kung bati man siya sa inyong pananaw, pero siya ang pinakagwapo nako. Kadungog ka ha, Chris? Oo, nang Mikay. O sa pagtanaw ninyo sa akong anak, Tanser?
Ala no, Tarsier. Katawa ba yung aliwas? Ang Mikay. Ha, hilas nila. Kagwapo niya akong anak ka. Di na sila magkitaglayang Franco sa ako rang anak. Bitaw ng Mikay. Oh, niya, unsa man. Ikaw may naway sa akong anak, ha? Ikaw? Pagsulti kay karon dayon, ipton ko ng uni mo. Ihapos ko na imong naong. Ng Mikay. Uy, dili ba ta kaaway? Kakampi kita. Nay, bitaw. Relax lang na yun. Unsa Bitaw. tao ka, eh. Oy, bayot. Naibaw ka sa? Na? Naibaw ka ba nga dili pa lang yung dugay? Nahog sa Catrinis Franco. Unsa? Uy, wala, uy. Nahu ka, Franco. Tabihan ka ba, ha? Ato hiluton. Oy, oy. Nahog na. Pagsige niya guna-huna nga dili siya gwapo. Hoy, Franco, ha? Pasag din ng mga tao, nga. Usog manaway diha nimo. Oy, ako di ko musugot anak. Pasagdan ko taon. Kung madunggan ako, mahibawaan ako, kinsay na naway sa kong anak, ipanumpa na ako nimo. Lubago na akong liog. Unsa? Di ka mo to, oh. Kung ikaw may misaway sa akong anak, bayuta ka na. Ay. Mao ni akong buhaton nimo ay, yeah! Ah, Nay, bidaw ipuhin sa Chris, nay. testing lang to, ha. Sama ka diyan ng Mikay. Uy, ayaw taon kong testing. Sorry. Demo ba? Nama yun na, hindi mo. Sige, deo na mo. Mato pa ko sa tindahan. Inom ko kinotel. Unsay kinotil? Kinotel ko, da kay lang kinotel. Kana Wala. pang bahal nga tuba, bahaon niya sa gulag itlog. Di ay? Di ay mo lang. Sige, ato na ko. Wala. Nahuwag na suki. Gusto ba? Sigaw sa buntag. Uy, may inom niya siya, Franco. Oh, ang paborito ko na nanigot, kinotil. Kinotil nukaw sa imong tiil. Di ay? Ay, pero sakit na siya, eh. Dito rin mo higda silang babes gabi, eh. Oh, dito yung minakahigda. Uba ni Andy. Dali, lingkod na rin, Maayo ang tagmanawag si Chris nako. Ganun sa resulta sa akong ipamalihog niya. Mujuti baka aron si Franco. Bisag, wa siya musulti na ako pero nasakitan siya sa akong kisulti. Magpaabot lang ko sa tawag ni Chris. Nahasol siya? Oh, Franco, nahasol siya. Wagan ko nun siya makatuog. Sige siya, unahuna ni mo. Mo ba? Bita, anong taong mahasol siya? May konsensya di siya. Franco? Pero okay ra, Chris. Uy, kaso. Sultim sa just nood. Mao ba? Discourage ka? Ha? Discourage? Bida sa noon. Saan pita kong discourage sa'yo? Kunti ko angay, di ko angay mo discourage, di ba? Discourage ka sa imong tinguha kang Miss Babes? Ha? Ako? Tinguha? May tinguha kong Miss Babes? Bida, unsa mo na pagkasultiha taon? Unsa may tinguha na ko niya? Nakanahuna kag panguyab niya, di ba? Sayop ka, Chris. Unsa? Tuo Unsa sa'yo? kang nguyab ko niya. Kay dili di ay. Sipyat ka, Chris. Nibisan gamay. Wa ko maibog niya. Unsa? Para na ko. Di siya ang matang sa babae nga akong gigumaon. Franco? Di ko manguyab og babae nga pronto accident. Ah? Babae nga pronto accident. Usa ni ana si Miss Babes. Pronto accident na siya. Franco? Klaro nga, uy. Nga na ko taong pronto accident si Miss Babes. Babes. Chris pabinaw ha. Kung makauyab ko anang Miss Babes, kuyaw maghikog ka. Wala, uy. Nga na ko taong maghikog. Maghikog ka. Tungod kay naadihay daghang titasyon. Daghang manintal niya. Kay gwapa. Adunahan pa. Franco? Sa yun kay kailisan na niya. Daghang mag-apasa na niya. Kung may tabo na pronto accident, di ba? Kay malagmit, kapatay kag tao. Saan ba ka na, Franco, uy? Parehas ko nimo.
Gwapa nga magkabayot. Ah, Niikil biya ka. ah. Kagwating na putol na. Tinang ikal ni mo nga, nasi mo kinabuhi, di ba? Tabaw kag mangitag kwarta, aron lang, makahatag ka sa mga lalaki. Nag-apas sa imong kwarta, di ba? Dili tanan Franco. Sa tanan. Pero ganahan ka. May tuyo ni mo, di ba? Franco. Basta, pagkaan talaga, wa ko'y interest ni Miss Babes. Tinoon, gwapa siya. Makayabag ang iyang dagway. Adunahan. Pero, maglaway siya ako. Hala no. Sobo na Franco. Uy, siyang yun. Maglaway yun siya. Ang lanis kong kalingon, Chris. Di talingon na niya. Uy, kinsagot taong talingon na niya. Ay Franco, kuan ba? Gitugon ko niya. O duty ka ba karon? O, di tingali. Dili. Wa man gid mo tawag si Chris. Unsa kay resulta sa akong gipamalihok niya? Mo duty ba ka si Franco? Palabay sa ko. Di ko duty. Bahala siya. Oh, ay, may nuktok man. Balik ba ka sa Chris? Unsay? Oh, uy, di. Ikaw mo din eh. Suruy mo ka. Yan, lagi po. Para magprangkahe ta ba? So, unsa di? Sultihi lang ko ha. Nagagusto ka, babes? Hindi. Ikaw may babag na ko, Franco. Murag believe kis babes ni mo. Huwag na siya kato gabi eh. Kaya nagunahuna siya ni mo. Bida, no? O siya katuhog nga. Nagunahon na akong ka. Bati na akong naon. Franco, Prangkanta lang ka. Hindi. Huwag ko'y gusto na, babes. Di may tabong mangilog ko ni mo. Gusto ko niya? Imo siya. Pero di may tabong nakagusto ko niya. Sabot ka? Dili. Dagway ng Miss Babes. Danas ni Mal. Bilyard pa na. Scratch na siya ako. Pakilimbigit ka niya. O siguro, ako'y mapatay o di ba? Ako mo'y makapatay. Franco. Imo siya. Guway na hangol na niya. Dunay uban kanhi lalaki na usab kay na para Palabay sa ko. Di ko duty. Bahala siya. Oh. Ay, may nuktok man. Balik ba kas Chris? Unsay? Oh, uy, di. Ikaw mo din eh. Suruy mo ka. Yan, lagi po. Para magprangkahe ta ba? So, unsa di? Sultihi lang ko ha. Nagagusto ka, babes? Hindi. Ikaw may babag na ko, Franco. Murag believe kis babes ni mo. Huwag na siya kato gabi eh. Kaya nagunahuna siya ni mo. Bida, no? O siya katuho nga. Nagunahon akong ka. Bati akong naon. Franco. Prangkanta lang ka. Hindi. Huwag ko'y gusto na, babes. Di may tabong mangilog ko ni mo. Gusto ko niya? Imo siya. Pero di may tabong nakagusto ko niya. Sabot ka? Dili. Dagway ng Miss Babes. Danas ni Mal. Bilyard pa na. Scratch na siya ako. Pakilimbigit ka niya. O siguro, ako'y mapatay o di ba? Ako mo'y makapatay. Franco. Imo siya. Guway na hangol na niya. Oh, Franco. Tinong bitaw na. Hantugi ko niya, no? Ngalabi siguro. Di man yun na masugot ako. Oh, Michael, hibaw, ka na. Nga, ikaw, ano sinusunod ako? Makalagot mo kayong tanawon ko. Gahapon lang. Awag gabi eh. Trapo-trapo kasi ang naong. Lagot ko eh. Kasuntok ko na kay kunimo. Awa. Sana. Ha? Kasuntok ko na kay kunimo. Bida, kita mo na? Peligro lagi kayo kung maibog ka o may gugma ang klasihas babae, di ba? May gugma ta na niya. Daghan gusto mong patay na to. Itong iyang si Jesse. Murag init sa kito na ko. Kunya ikaw, tumboy, ibog ka niya. Gusto sa kabukulakan ako. Ano to yun ako siya? Ha? Di na ko igambol ako kinabuhi niya. Andi, Oh, very good. Ayaw gid, Franco. ang akong ipanguyab niya. Ana lang nimo. Oh, sa? Iya, matag sa gisulti mo, usbaragot. Ang akong ipanguyab niya, ana lang nimo. Di maklaro, usba. Ang akong ipanguyab ni Miss Babes, anha na lang nimo. Oh, Ay. mo akong kilit. Ano sa ko? Ayaw ko bugal-bugal diha. Ha, nagtuo ka? Mabisa kingon ini lang ko, di ko musukol mo, ha? Bida.
Ni ara batasan ni mo eh. Ngilal bitaw, karon pa ka? Usbad di ka? Ay, Oo, bati ako ng batasan. Abi na ko sa mga gwapar na nga prone to accident. buang ka. Angay! Sugod ka dyan mo, bida. Ha? Buang ka? Lakip sa di gwapa, prone to accident ka, buang ka. Ade, bida, miga ta, bida. Mulot, miga. Bugal-bugal mo ka. Kasi bugal-bugal niya. Asa bugal-bugal na akong sulti, be? Ha? Unsa na itong gisulti ni mo, ha? Hindi ito bugal-bugal. Bugal-bugal nito. Nga nga akong ipanguyam ni Miss Babes. Anhala ni mo, bugal-bugal din na. Unsa din na? Dili na bugal-bugal, ha? Anong bugal-bugal lagi, be? Ano man, di ka babay? Unsa, usbad ba? Pitik ka. Bisag sukmagon, pag mo sa kadaghanan, di pero. Bisag ko saon. Panamin, di ba? Babay ka, di ba? Babay ka! Ha? O, angay ka higumaon og lalaki. Pati yung tikarong animal na ka. Bida. Sabot ka, eh. Di ka gustong masabot. Buang-buang ka gina. Buang Ngali ka buwang, pero ba ko na tinood? Oh, hala, si Miss Babes, mo nanawag. Galing kong tawag niya na. Hello, Miss Babes. Hello, Chris. Wala naman. Si Franco, asa naman siya? Dali ko na siya mo duty karon, Miss Babes. Mao ba? Sige. Salamat, Chris. Bye. Bye. Sorry lang yun, Miss Babes. Pero mao si Franco nga mo duty. Tungod kay gisakitan siya sa imong gipanulti. Sulti. Wa ko na una nga makapasakit sa imong isig ka tao. Naliman ka, ana. Ang numero 1 gikinahanglan nga musugot ang babay, mao ang kagwapo. Doon na ba untay laing paagi? Pero wa na ang ipadayon. Kaysa numero 1 nga, mao ang kagwapo. Wa na kapasa si Franco. Mong wa na lang. Ay, kahak ba yan ni, oy. Nahiubos kaya si Franco. Kaya dili man mo duty. Sorry lagi kaayo, Franco. Lahasol hinuon ko da. Lakaw na ka? Asaw ka? Agto na ko. Sige, lakaw na. Huwag kayang kabalakan, ha? Tungod kay... Di ba kang wako interest na Miss Babes? Nga mo yung mga ibakan. Salamat kayo, ha? Saan ko kaya to? Put lang. Layo ka ito ni mo. Usbad ikaw. Bahala ka. Sige, usbi ko. Sa kumparan ako. Miss Babes, ikaw. Anak ko ni mo. Animal! Oo. Bida. Bida yung Kapoy ginita na po mo, ko. Bida. Ay, piliwin Ayaw lagi. ko Bida. bugal-bugal liha. Ipatuloy mo yung mga naon ako. Ay ko, bugal-bugal lagi. Buhi lagi ko. Buhi ko. Buhi ka ka, hanya. Hindi, sakitan ako ni mo, ha? Tungod kay mo rin angay ni mo, Franco. Di ka magkunsensya? Ha? Ikaw, pasakit yan ako, pero ako, igo ako nagbabati ni mo. Nga kumparahon mo si Miss Babes. Unya, ikaw o si Miss Babes, anha ko ni mo. Balik ka sa kadiri. Ragpun, balik ka sa kahat. Ha? Nayap. Buangon ka. Gihagkan ko ni mo, Franco, ha ka? Sorry. Huwag ko tuyo, ha? Bastos ka, animal ka, ha? Alin pa ko ni mo bitan, lipin ang paon, nilungan ko ni mo. Huwag ko tuyo, ha? Angay. Untong ka ko nga bil sa mga Animal ka, bida. bastos ka. Siya ka na. Bastos ka, animal ka. Ay! Ha! Susaku mo itong buya na. Okay. Maglambos ko. Kaluod. Kaluod. Kiyag kagos animal nga Franco. Papatay kang Franco ka. Leche. Dura. Toothbrush ko. Ang ako toothbrush. Asa man to bisit animal. Pati up. Bisit. Oh, si Miss Babes. Hello, Miss Babes. Hello. Franco, dili ka po duty karon? Kuan, sorry Miss Babes. Hindi ko ka-duty karon. Eh, lain ko tiyak. Ang tungod siguro na sa ginong gabi eh. Mao ba? Mao ka hinungdan? Murag mao yun, Miss Babes. Wala hinungdanan eh. So, mobalik pa kang duty. Oh, kung pabalik ko, mabalik ko.
Mubalik ka, Franco. Mo-duty ka. Oh, salamat. Salamat, Miss Babes. Oh, bye. Tuo mo. Sa ginani lang pobre. Pero may kaugalingon, may karpo o kauaw, Miss Babes. Sa ginani lang ng dagway na ko, pero never na maipog kong papay nga sama ni mo, Miss Babes. Never. Papababae, dunay uban kan hilalaki, nausap kay na Lain ko tiyan. Ang tungod siguro na sa ginong gabi eh. Mao ba? Mao ka na hinungdan? Murag maog yun, Miss Babes. Wala hinungdanan eh. So, mubalik pa kag-duty. Oh, kung pabalik ko, mabalik ko. Mubalik ka, Franco. Mo-duty ka. Oh, salamat. Salamat, Miss Babes. Oh, bye. Tuo mo. Sa ginani lang pobre. Pero may kaugalingon, may karpo o kauaw, Miss Babes. Sa ginani lang ng dagway na ko, pero never na maipog kong papay nga sama ni mo, Miss Babes. Never. Pita, no? Siya na lang. Oy, Oh, Franco, anay. nahinagbuan man to nako sa ande nga tumboy. Wa man gani to managad nako. Sagdi siya na eh. Dirito gikan. Oo na eh, dirito siya gikan. Unsa may tuyo? Ang silos. Sabi nagsilos ay sa ande. Nagsilos kinsa may gisilosan? Baka na, hindi siya gustong masudsuon kong Miss Babes. Ako nga gaon ba? Kada kong hinanggaw. Nanugod in taon. Naibog siya ni Miss Babes. Mao yun eh. Nako kisang ibog ni Miss Babes. Hilas-hilas man in taon siya. Nagtuo siya nga lingion siya tong Miss Babes. Tumboy siyang dako. Anay, kining dili to ang may kamayo na itungod kay dili ilang pagbuot nga maingon ana ilang kinabuhi. Oh, bitaw no sa bagay sab. Pero praktikal lang po doon ta ba? Iyang sabton imposible nga mapatol niya si Miss Gani Babes. nay. Pero siya ang nagablakan sa day. Tungod kay giparkahan na ko siya. No, wa ko maibog atong Miss Babes. Magkabugo gyud ni mo Franco. Ngano di man kuno ka maibog kang Miss Babes, ha? Ay sa dili taling niunan na eh. Bugo. Way diskarte. Uy, Franco, kining kinabuhi do, full of challenges jud ni. Probida. English sa taon ka na eh. Probida sa nimo. Ana, man na, sagulan yun na itong in English. Abi pa lang, Chip. Nay. Ikaw ha, panguyabitos, Miss Babes, ha? Aron siyang makahawa sa atong kalisod. Nay. Kailangan na to kabutong langit, nay. Bidasan ni mo, ikaw may mo balibad, do. Sa kasagdan. Upagani ka katiktang balibad ka naman. Asa man taong kaliwat, oy. Puwerte ra ba yung lisura na mong tatay ni mong buhat ni mo, do? Tanang posisyon na mong gigamit para matao ka lang. Unya, wa kay diskarte? Oh, come on. Use your heart. Because of the heart will speak, the mind will listen. Napatag sa nimo. Probida sa nimo. Sa itong ipanulti mo eh. Noon sa mga. Ano ba? Use your heart. Gamitay mong kasing-kasing. Because if the heart will speak, the mind listen. Buti pasabot, gamitang imong kasing-kasing do. Tungod kay kon musulti ang kasing-kasing, utok minaw man na. Nay, kay bida sa nimo na eh. O, move forward ka. Di kay backward ka. Nay. Panguya, Miss Babes, ha? Ha? Kisa may nasayod. Madibilop di siya nimo do. Og dili lang ang karang imong drive-ban. Lakip nas Miss Babes imong drive-ban. Nay, abi ni mo, kadungo sa Miss Babes, anak, kadungo siya. Na-open to na akong speaker, kadungo siya nga. Gusto ni mo nga ako siyang drivan. Oh, labing maayo. Nay! Bisit. Part, kunin kong beer dire be. Oh, Bert! Dali ka, Bert! Bisit. Samuit mo ko bisit yung tingog. Kalagot eh. Ay, paniagad ko lang akong Franco eh. Uy, auto. Yun na. Takasiyaw, lagi. Si Miss Babes, Hello, Andy! ikaw may nag-drive? Ako na lang. Nahago na noon ka. Ako lang unta to. Okay ra, uy. Oh. Dali mo, Bert! Ay, ibutan na di, Part. Salamat, Part. Continue ang inom? Ganahan lang, Miss Babes. Ay, asa na ka? Doon ako ihatod. Ha? Ihatod? O, sa'yo mo ihatod? Hatan akong sapatos si Franco. Ansa?
Silbing peace offering na ko niya ba? Tagaan ako sig sapatos. Kanang Nike. Jordan 1. Unsa? Litsog kag pahumot. Unya, kanang di ka bad breath ha. Nit kay kang tanawon. Unya, dili ni mapasagdan si Miss Babes. Bisag asa siya na aka. Kung unsayang bit-biton, ikay bit-bit. Kung makita ni mo nga init, payungan ni mo. Kung mag-uwan, payungan yapon ni mo. Unya, permigid kang magdaog mineral water. Kay, kung uhawon siya, imo dayon siya nga tagan. Nya, ay pay ka. Kinanglan nga nakana. Aron sa ingon, kung initan siya, alimutan siya, naadayoy pay. Ana do ba? Mindset ba? Diskarte ba? Aron mayabag ni mo ang babay. Yabag manggani ko sa imong anhing tatay sa una. Nga kung gusto kong mukaog ice cream dong, palitan lang ko niyang flavor of the road. Ha? Ano sa'yo flavor of the road eh? Eh, kana kong tudtod lang, God. Unya, takos-takos. Atagan man ko anak niya. Awa, nabilib din ko. Unya, sige usap og chewing gum para pahumots ba? Mo ba na eh? Oo, busa. Balik kong trabaho ha. Pakit as Miss Babes nga, lahi ka sa ubang lalaki. Ang pagbangga sa usa ka lalaki. Basta imong ipakita sa babay, siguradong may yabag yun ha. Bisag bati pa kag naong. Nay, Mikay. Bati gyud ko now? Ha? Patay ka dira guys, kaya nadagdagan og istorya guys nga pangit jud ay ko. Kumbaga di niya madawat guys. Unya niya pong mama guys kay na ha? Unsa jud ay kani katanood? Gwapo jud ba kani si Franco or dili? Nagduda na ko ani ha. Nagduda na ko. Pero guys, no, katawalan kaya siya guys. Gikilig ko din niya. As you can see on my eyes, both eyes, no. Nga, nagluha siya kaya nagkatawa ko guys na gikilig. Ay nako, ayan ako guys, gikilig po guys na mula. Init mood kay guys, muna na mula. And samtang namatay ko guys, as you can see, sa baba na ko guys. And time check sa guys. Ginawa ko, alas 12 na. Oh my god, mag-alas 12 na si Kuya Ambot. Ako na, siguro mamadyo ko dire ako dito siguro tong atuon. Kaya kung magpaabot ko sa message or sa reply niya, I'm pretty sure di dyan to mo reply. Kay busy kay to siya. Tungod ka na siya ay barbecue. Mag-barbecue to siya guys. Ay ka na nagtuhog. Na siya ay sari store. And pag-edit pa, diba? Busy kay siya. Multitasking kay ako kuya mo nang usay radyo kay siya mag-online. Muna busy kay ang life ni kuya. Ay nako, the best dito akong kuya. So mo to nga, di na ko siya mabasta-basta una, katong di pa kayo siya totally na busy, no? So, pag kanang mag-Facebook na si kuya, karong kay busy kay guys, kay mapamug siya trabante. Di basta-basta pud ko guys, mukhag trabante kay, nabayuban guys na mukhag trabante kay ikaw pay atikon. Diba? Pangwartaan pa ka, imbis ganyan ning kamot ka, kasi pagpakwarta nimo na ang trabante na ning kamot, mapagpapurday ka, diba? So, mo to na si kuya, wala sa dyan ni kuha. Kaysa ako nagdid guys, daghan kinitrabahan ni kuya, and di atik-atikon ra kung kuya, suloy ka ayam na siguro karon siya ka, kung ano, magwa siya o katabang. Ang talagang alalay man niya. Pero no need to kuha-kuha o alalay. Kaya naman po kung mga pag-umangkong dito Huwag lakad na tayo si Ate Remedyo, sasawa sa kumanon. Nitabang mo po si kuya, nitabang mo po kaniya. So, di na ka siya totally busy. Ang busy lang dyan niya pagkagabi guys kay magkuan man siya ka na kanina mag-barbecue, dinay usay guys kay magdungan guys ang ihang customer. So, kay busy kay guys usay siya nagdumingon na ay gito na kasi pikas kay busy kay ko kay magtuhog pa siya or magpaypay-paypay nga wala nagpaypay na uban po dito nga nipalit na siya tindahan niya napay yung palit og kuan barbecue. Syempre unang dito barbecue guys kay kung mapagod si kuya may kasukan mo to nga mas prioritize niya barbecue din ang ubang pa sa sari usay balibara na ni kuya kay saan man nga busy man siya left under yung trabaho man dili basta anyway ayan muna lang po niya akong kuan ayan nakita niyo guys muna lang po na gamay-gamay na lang dito na lang sa baba sa may upper part upper clothes na lang na siya. No? Binukuambi ko, mahulog na po ito akong cellphone. Kanina cellphone, oh my god, di na ako mabilang kung ikapila siya nahulog. Nahulog sa ako. Pero lahi ang nisalo. Shit! Oh my god. Ito guys, balik na sa itong drama guys nga. Dili ko gapo, totoo kailangan. Gito sa part nga guys, nga nag-inom sila. Samtang nag-inom sila guys, di niya madawat guys na gingnan siya ni sa pato ni Babes na dili kuno kapasar si
si Franco. Di ba sakit kayo guys? Like, wakam kuno siya ka-try uyab. Mo to nauta na siya na unsa di pagpanguyab. Unsa di bura siya na insulto. Na insulto jud siya burag harap-harapan guys nag-iinan siya. Pero di mabuga kapasar, di ba? Ano bitaw? Burag insulto na jud sa iyaha. Kaya dapat magyud na ginainayag istorya like kana ganing nainayan ba? Nga syempre gi-istorya pag diretso istorya, syempre ang namati or ang imong gistorya masakitan yun, di ba? Kasi may di masakitan ana niya. Mas kay inhan guys, di ba? So pangit jud ay ko ma. Ha? O di ba na pa siya? So unsa man jud ni katinood? Siguro kani jud si Franco guys. Wala si jud siguro ni ko an itsura, pero pag tutukan nimo na adi ay. Di may ingan na guys ng mga tao na lagi pag tanaw nimo guys walay pero feeling mo itsura pero na siya 6 appeal. Kaya na siya i-appeal ba? Like, sa itsura, pero nganong kusog man siya. Like, nganong daghan may mukhaan siya. Kadaganing muha nga. Tungod sa abilidad, tungod sa attitude. Diba, number one po guys, maski pag ka itsura, pero may kagbatasan, kaibugan ka. Diba, habol-habulan pa ka sa uban. Napuyaban guys na itsuraan, pero, nilad pagbatasan. Which is, manikadaganan guys ang mga itsuraan. Magani kinito itsuraan, no? So, kinikiling pag kinaape. Ano daw. Ito guys, mauto siya, no? So, katawanan kaayo din na drama. Di lang kay katawanan, kundi dindot po siya paminawon guys kay para nato daw nga maot. So daw, ito, ambot na lang. Anyway, time check sa tanong. Hapit na mag alas 12. Then, abungga pa to magtuan alas 2 ang ay di kaya hapit na alas 12 na jud ay alas 12 no my god kaya pa ba ni sa oras kaya pa. So, after this one, after ko diri mauto din ko ni kuya, magpahibalo na kuya, magtuta sa habong gadalalaag po. Ambot lang, di na sure may magbaon guys, kay dugay pa man ko magbaon pa. Malate namin sa meeting, Charles. So, gito na po siya sa habong ikuan, dupong, pwede ka na guys, no? Mag-attend me guys, o kanang kuan, kanang sa patay, tapos mga ligo mi, okay ra ba na? Di ba siya bawal? Kay ang sabot man gud namo karon mga manglaag mi. Unya kay karon man day pud ang last day sa akong kuan ako ang kaila. Ang gusto na ako nagituan na lang kay daghang poy kalagan ko So bago mi manglaag syempre mapit sa mi gito sa ila ha. Pwede ka nang iyan ano? Dili ka na broglain paminawon like murag na something may tabo. Di kay nga no. Anyway, dinatagdag sa asong pag-guess ako sa nihumanon. So, dagang salamat sa mga namati sa itong mga dili ko gapo, tutuki lang. Guys, be updated sa itong mga latest upload and sa ito ang bagong sugilo dun sa itong mga boya. Sa mga new listeners, newcomers na naadiri ang wa pa kapamati sa itong drama nga boya. I'm pretty sure ganahan mo na. I also recommend you that drama. Kay lindot na siya pamatayon. Kanang boya, kay mo na siya ang arranged marriage. Lindot siya guys. Sinugdanan pala, gikilig na ko. Gikilig po na akong bugas. Charas! Ito guys, there's a talk guys. Goodbye guys, and God bless.